Hi, welcome back po sa inyong lahat ng maayong buntag. Ako si Eric. Sukad atong last na ko nga himog video, dugay kay nasundan. Daghan kay nahitabo, naguba ako ang cellphone, ako ang computer, naguba sa kanya. Nagdungan yun sila kaguba tanan. Ambot na ay conspiracy sa mga gadgets at mga panahon. Ako ang plano, magdala kong katong gamay nga gasol. O niya ako ang ibiyahe paingon dito kung as ko moabtan og hapon or asay gwapong nga view. Magluto ta og noodles. So manghunong ta din kay magtabig sa kahoy. Nagbapag. So medyo ning gabi na ang oras 6:30. Magtambay sa tagkadali diri. Magluto tag noodles. Nagkamalik ko tungod kay dili na siguro nato makita ang niluto. Dapat magsiga ang or naatay suga. So ato ang pangitaan og paagi. So nagtambay ko, dali ra kayo nagsalo pang adlaw, dali lang kayo nagabi. Dili na ninyo makita ng bukid. So dinhin ako magluto sa ako ang panihapon. Gahulat pa ta nga magbukal ang ato ang initubig. Dayon mag-istorya ta. Makitaan ko ninyo. For sure dili. Sa mga wala pa nakaila sa ako ako si Eric Huiso. Eric. Dayon dugay na pud ko diri sa Davao. 2 years na ko diri sa Davao. Dayon ang ako ang goal na maglaag-laag kana mga duol lang din sa Davao area, duol lang sa balay. Karon mga 6 ang oras, mga 6:30 tama-tama nga makaulit tag mga 9 o mga 10 sa gabi na ano pa sa balay. Mga inana lang nga laag na to ang mga goal as of the moment. Kung halimbawa mahatagan tag chance na makalaag o mas layo kaysa sa sir, okay lang ko kayo.
Ay, para sa suga. Pero okay lang yung kaya na si sir. Pero ni, Yes sir, salamat kayo. Salamat. Nakalaag ko karon actually Monday sa gabi. 4th of July, walay trabaho sa office. So, nakahigayon ko na matagawas. So, nakalaag ko karon. Nagaduol ang mga mananap. So, karon mintras naga-istorya ta, na ay mga mananap nga nagaduol. Kauno na tong mananap kung magsinamok-samok sila. Kaya nga ito ang lutoon. Spicy noodles. Nangita unta kog kanang Korean nga mga noodles pero walay available diri sa amo ang area. Kalinan area da ito. So wala. Kani na lang ta. Naano dahil ta din sa Marahan district, Marahan area niya. Okay lang ba? Doon lang ba ko sa city? Doon lang ba ko sa Kalinan? Sabi lang dili lang kita magbugay doon para makauli bugay mo. Mauday ni ang atong gipalit dito sa Gulayan. Nindot kay diri sa ilahang lugar. Ano ang hangin, siguro ang temperature na sa mga 24. Medyo tugnaw siya. So compare sa Kalinan, though tugnaw gyapon ang Kalinan compare diri, kaya since na outdoor ta, mas tugnaw gyud din. Maka siguro matingala mo nga nganong dili man siguro katingalahan niya mag-travel lang isang tao nga siya lang isa, pero I usually travel alone or by myself. I usually travel solo. Ate, laki ate. Tata yung pangalan. Paila-ila mo ba? Ay, ako si Tata. Ikaw po din. Sipe. Salamat. Kalinan, taga Kalinan po ko. Kay buntag di ay pod kasagara nagatulog na ko unya. Magabi ang duty mo. Opo. Naka-video ko gamay dinhi, gamay lang kaayo tapos wala na, ngit-ngit na dayon. Maula ba? Perfect kaya ang buntag. Napag siya ba? Nagapags kong buntag. Hindi kaayo. Ilahagan itong gisuggest na dapat maglaag daw din yung buntag para taas ang mga panahon, mas nice or siguro balikan natin ang buntag na ako'y funny story ba na ay part dili somewhere nga nagabaligya og puto si Kwake nagabalikan na po lugar dili na ko mabalikan nga kanang ako ng isa, pero ug na ako'y kauban ug magbiyahe man gud dili mo ko magbantay-bantay kung asa na kaingon, so di gyud ako sa matutulan nga ako lang isa maglaag. Dami nga noodles, gitry na kong ikot ang camera pero wala na gyud makita, kaya medyo nakulbaan ko kay gatalikod ko sa pangpang, nahuna-hunaan ako nga basig na ihalas mong kamang-kamang ba nasudlag bitin atong libot.
Salamat sa inyong pag-uban.